nagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios o pagsimba niini, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios ug abubhuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako, lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo o ikaupat nga kaliwatan. Apan ang nahigugma kanako ug nagtuman sa akong mga sugo, higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. Nganong mangutana man kanamo ang kanasuran, hain ang inyong Dios, ang among Dios atoa sa langit, ug iyang buhaton ang gusto niya. Ang ilang mga Dios hinimo sa plata ug bulawan, mga binuhat lamang sa tawo. May mga baba sila apan dili makasulti, may mga mata apan dili makakita, may mga dalunggan sila apan dili makadungog, may mga ilong apan dili makasimhot, may mga kamot sila apan dili makahikap, may mga tiil apan dili makalakaw, ug dili gani sila makatingog. Ang nagbuhat sa mga Dios ug ang mga Dios managsama ug mauusab ang misalig sa mga Dios. Kining mga tawhana wala masayod ug wala makasabot, kay gipiyong nila ang ilang mga mata aron dili sila makakita, ug gitak-upan ang ilang mga hunahuna aron dili sila makasabot. Walay usa kanila nga namalandong ug walay usa nga nakahibalo o nakasabot aron unta pag-ingon. Gisugnod ko sa kalayo ang katunga niini, ug nagluto usab akog pan ug nagsugbag karne sa baga niini ug gikaon ko kini. Unya gihimo ko na hinuong Dios ang nahisalin niini ug gisimba ang usa ka pirasong kahoy. Sama ra nga nagkaon siya abo, gipasalaag siya sa kaugalingon niyang hunahuna ug dili siya makalingkawas o makaingon. Walay bili kining ania sa tuo kong kamot.